What's up? Nga hapon sa inyong tanan, no? So karon bago ra ta na mag-duty. So karon mangita tag lingaw sa katong hapon karon sorry ta ka. Ngita tag pwede na to mabuhat. Te. Happy Mother's Day. Tiket. May hapon. Happy Mother's Day, te. Ate Merla. Happy Mother's Day. Oy, thank you. Gikong mo. Wala ba ni-greet ni mo di ay? Wa good. Ay, ako na. La, naip, naip mo ano, naikaw si Jongo? Ay, ay. Lai! Lai! Happy Mother's Day! Ano si Gila yun? So yun, may mga mama diya, batong sugat, batong ingnon nga. Happy Mother's Day! Pero dito kaila ba no? Kani pwede ni ingnon? Hoy, ay man palit din. Ay man. Lakaw ko, Timerlay! Lakaw ko! Lakaw! Mare ko! Eh, may hapon! Happy Mother's Day, te! May hapon, te! Happy Mother's Day! Piyamon mo si ate. Eh, salamat, ate, ah! Sige, ate! Happy Mother's Day! Poto! Poto cheese! Happy Mother's Day, Nay! Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, may hapon. Happy Mother's Day sa imo ha. Ah. May hapon. May hapon sad. Sige, Nay. God bless. So mao to siya mga gano, Happy Mother's Day sa tanang mama out there. Hinaot ko nga tigaba mo og kabaskog sa panlawas o kapiskay sa inyong pangadlaw-adlaw nga pambuhaton. I just hope nga tigaan pa mo og kuan, taas nga kinabuhi. Og salamat day sa inyong pag amping sa mua, pag-amuma, pagpadako, pagpakaon, ug sa tanan-tanan na. Salamat kay sa inyo ha ug sa akong mama day, nalimot ko great gini ang buntag, ma, Happy Mother's Day. Nya sa tanang anak diha, cherish every moment nga kauban pa ninyo inyong mama. Ug dili na ako taason kay murag drama ra kayo. Tomorrow siya karon hapunan, no. That's all for today. See you on my next video, mga langga. So kung naganahan mo sa akong mga video, just click like, subscribe, and click the notification bell. That's all for today. Bye-bye! Og napaday ko'y pahabol sa mga anak na diha nga walay gift ni katag silang mama, just greet your mother Happy Mother's Day kay dako na kay na nga putang nga mugrita sa tong mama. Og sa tanang solo parent po dahil og sa mga single mom og single father diha nga ni barog isip mama sila mga anak. Happy Mother's Day po dahil sa inyo ah.